Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga oripin Allah subhanahu wa ta'ala, mga luksan ng mga pagremi, isa kong mga pipiya awas yan terkanya yung ustadong paganeron nagyang tigyan adno pamar sakit maribani musibani al insan paman na dua sakit tigyan kesugat yan pekataling ma kitiba ko manusia yung sakit na tigyan na asyubuhat wa syahawat paganeron na tigyan na syubuhat agut tigyan syahawat na yaman nagyang syubuhat na nagyang paman na kiyati barangan mo paman na sa tig paman na kiyati barangan sa katero maano paman na suda kapag yun na yung mga ulama ang mga masala nagyang ko ito imutuan sa syubuhat nasupman su syahawat nagyang ko ito sa imutuan sa basa marano paman na mga baya aginawa nagyiya dua at tigustado niya miyalun yan natigyan na dua asakit kitiba ko manusia paman na pagkakataling ko manusia na antong at tigyan ni bulungin naging supitero yan paganero natigyan nagyang ko ta syubuhata ayat kibulong sa diyang ko ta syubuhata paman na sumakit tibarangan sa katero da kapag yun ni mga ulama si ko mga masala na ayat kibulong natigyan na suwail paman na susuwa manusia sa paman na kapag na danyan si ko agaman yan nagitubo ikibulong yan sa diyang ko ta syubuhat so tigyan so katao ayl nasukman so syahawat subaya ginawa apki sugat ko manusia paman na musibah nagyang ko to at tigyan so ayabu kibulong ron na dua-dua paganeron na ayabu kibulong na dua-dua paganeron na tigyan na nagyang ko to paman na al-ibtiadu an mawatin al-ma'siyah kapupakawatan ka sa ikong mga paman na darpa anudurunon sa mga paman na ma'siyah paman na kambaradusa o di tigyan na nudurunon sa mga fitan paman na sa mga fitna darpa aki papadala mo nagyang ta mga fitna ikadwa bulong nagyang ta syahawat nagyang ta tigyan na al-iktharu bidikrillah paman na suka pagpakadikelang kasi iko mga kandikir ko Allah gua tigyan si ko mga bitaat paman na kapagpakadikelang kasi ko mga simba unot-unot kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala nagyang giadu pamah nami alis subulong yan nagitipok pa na marantanong paman na maswatan o yung utakiukitan hingga libugan sa yung mga bulong yan wahadamin assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.